minahal kong matalumon. Okay? John 12. Unsa day na sa John 12, guys? Ang John 12 mao ang pag declaration sa tuang kuan kanang ang kalayaan sa Pilipinas. Mao si Manuel Emilio Aguinaldo, mao si Jaihing declare nga pagka June 12 adunay kalayaan ang Pilipinas. Ang mga Pilipino na mo handle sa government diri sa Pilipinas. Unya, I hope sa karon nga panahon siguro panahon na ang pagtinabangay kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom aron makuha nato ang tinuoray nga kalayaan diri sa ato ang lungsod. I hope nga magpadayon ang atong pagtinabangay, teamwork o panaghiusa diri sa lungsod sa Matalom aron ma-celebrate nato ang tinuod nga kalayaan, tinuod nga kuan kanang naangko na ang tinuoray nga kagawasan diri sa atong sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Nya ako mang hinaot nga magkaiusa ta, magtinabangay o timor kanunay aron mas magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom aron atong ma-apply sa tinuoray nga kalayaan diri sa ato ang lungsod. Nya ato gayong suportahan ha ang administrasyon na diri sa lungsod sa Matalom headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Paulio, sa atong vice mayor si Rick G. Paulio, sa atong mga konsehales sa tibuok Team Paulio. Nya I hope nga magmalipayon ta sa pag-celebrate sa araw ng kalayaan diri sa ato ang lungsod o sa Pilipinas. Niya makuanay na to atong matagamtam ni ang pagpadayon sa kalambuan sa atong lungsod, pagpadayon sa kayuhan o kausbawan diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Once again ako mang hinaot nga magmalipayon ta sa pag-celebrate sa Independence Day diri sa lungsod sa Matalom ug sa tibuok Pilipinas. Nga atong magmuni-muni ta nga atong makuha jud, makabot nato ang tinuoray nga kalayaan, ang tinuoray nga pagtinabangay ug panaghiusa ug teamwork diri sa lungsod sa Matalom. Once again, Happy Independence Day kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Iko pipi andam motabang sa lungsod og serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, Happy Independence Day kanatong tanan ug mabuhay ang tanang taga Matalom karong 2023.